guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Hangal Girl. So today's video ay mga dumi ni Ana Rose sa syudad. Kay mamalit may cake. Kay birthday ni Shirley. Amo siyang ikuan. Keep quiet. Kay amo siyang ikuan. Amo minang ka-works. Amo siyang i-surprise. Char, manaygon mi. Char, so kuyugi mi ninyo guys. Kay si Budweiser nagpariban. Char, mayaman yan. So, siya nagwagwapa. Kami nang duwang anaras mga syudad. So, hala na lahing diri. Nailahing. So, magdalay ko guys. Maulgan ta. Hala, yari na po. So, payugip ka ninyo guys. Let's go to the Dipolog City. While waiting, angal. Nagta na may 38 years. Nahigisawan. Nyari rami dirig mamungko balik 38 years. Finally, after 38 years, nahuman na gid among gi-order. Dayon, after ani, moadto mi sa Thank cake. you, sir. Mamalit ni cake. Here it is. Narapam o. The one we order. And then, nag-stop by me there is sa Morhias Cakes. Order me cake for Shirley. Gamay lang. So while we are waiting for the cake, You sit down in here. Pambig ako na, oy. Nangapit mo diri, magkuha mi sa cake. Hala, Ana Rose, mugawas ang iro, ah. Sa G Mansion. Wala sa TV bot? TV bot! Hi! Tulog-tulog ka dyan. Tara na. Ito pa dito. Ulit namin. Ay. Grabing kainit. 1 hour later. Ayo, bayad ko load. Tubig. Bayad ko load. Bayad ko load. Pila kong load, le? Hi, happy birthday to you. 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 Happy birthday, happy birthday. Fan kayang with the girl. Fan kayang with the girl. Birthday girl. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Kita. Birthday to you. Yan, nakailuto, yaya. Ay, mga on niya. Ya, ano may ngayon yung tagluto niya. Punsing, ha? Happy birthday. Happy birthday, girl. Happy birthday. Dala, dere na tayo magyak ka. Ala, dili rata siya. Dere na tayo magyak ka. Ay na pagkuhin. Alayo na pa table. Pwede rin magkasinaw rin magkanyang swalo. Laganangan ko. Doon na. Bali, ay! Dili ba? Mangkay! Bangkay! Asa ko yung bangkay? Dili ba? Mangkay! Nag-live. Asa na ikaw na kuha? Nakatuwa? Nag-live. Kami na sa bahay. Nag-live din mo nga katong ikaw rin. Hindi kami na nag-live. Nag-live mo. Ano yung naawa na? Nakakpan na tayo, Shirley. Kaya na ba tayo nga? Sakitan mo niya sa kuhaan. Wala magod. Ano kita sa kuhaan sa siye. Wala man nila. Royal. Ayaw na tayo kung si Royal. Ya, kanan minit ya. Ay, nailuto. Yes, salamat
Kanang Bakit ka din to? kanang dito na ako ano papalit ako. Wala gamay, uy. Kay si Gigi, Inikabot na si mo. Gigi Nara siya Katulo. dire kay bichuhan ni. Kay uy. Wala may bichuhan. Ay gikalibanga. Lang mo kuya ka. Uy. Wala ganahan kuya kay naluto. Yes, alang halawi Kaya nagaglagot ko anaros kay mangayo pa siya luto din dili pa lungagon. Ha? Ali na kay Pablo. Alalay. Lain kay siya kami may nagkuhan kami po wag kami po makaon na. Ali na kay Pablo na kali. Ayo kay pagwa tong magos. Pag na diha di kay mapunit ko aning kuan. Pinaibo ko pa si Mangkay. Sobraan di man day ni para sa mo agyud. Para ni April ni Daisy. Ya ganganga Sorry na lang. Kaganganga man yung duha nang itaming buko pay. Uy, di na to sobras Budweiser ana. Oh, ayaw. Tagdur hata. Kay gwapa bitaw ito siya. Konsubo. Naglagot ko, ining abot di rin ana tay video. Video. Oh. Usa may mo video na mo nga nagpagwapa man siya. Kapay mi pan. Nadia sila ah. Isa nagkuha rin ganina kay Ako pa mo regret. Wala ko ni message siya. Pampidana na taw-taw siguro ani ganana ra kong cellphone kay From Jula's Kitchen. Carrot cake, Jula's Kitchen. Ikapila ni muli? 16? 40. As in? Uy. Wow! Puro na kag 17. Ay, ayaw ko itahanin ko rin tayo, Chris. Kay, si Mangkay kay Burag 20. Then, si Pampay ang pretaha, parang 50. Si? atong nalaman tiguang kita mga batanon busog to. Wow! Pila na gabilad. Uy, Mendela sa April o si Daisy. Then, atong gana siya. Itindog na. Ibalik siya. Paghurat sa gun mo, oy. Happy Happy birthday to you. Birthday to you. Dance for Mangkay. birthday. Happy birthday to you. How old are you? Wish po doy. Hoy, message. Eh? Hoy, message, hoy. Yay! Ganun kayo makadungog. Ayan. Sige. Pamion. Umana. rawan na. Sorry na. Kapag na. Money for me. Niso. Sige na. Hala, Dahil sorry. samahan sa Espiritu Santo. Amen. Lord, pasahilo kami. Happy birthday to Shirley. Kaya siya kapitin ko naman sa gatas pa rin din ako. Of happy love life. So sorry. Happy and contented love life. Puhon. Wala, lain kay kumaji. Sorry. Lain kay kumaji. Kami yung pag-char. Agaw na piwas. Ay, samahan sa Espiritu Santo. Happy birthday! Sino ba kayo? Wala na piwas. Ay, na ba? Tingay pagluto eh. Ingko nga, kanina Shirley nitago na po ni. Muna yung bale, bayad na lang kuglod. Huwag pa magyugapong ka nito ba? Sa kanina, dahil sang atin. Nangipot para ba kong ilok? Di na lang ko maligo. Ay, kung nga sige ako. Ingko na rin kong tawas. Yati, di kayo. Ay, tagay day kong perfume kay ba kong ilok. Di na makuan. Panay ka lang. Boko. Si Mada lang yung kwenta. Naunsa na Di, muna magkari. siya Si to. Mangkay kay nag-hydrate. Dehydrate, hadlok, ano? Yan ba siya? Bangkay no? Pero yun na kasi tubig. Sabi na. Hospital lo kan dehydrate ka. Namadok siya. Batog sige na ng tubig. Galag gadayat jud Shirley kay gamiwa ka og luto. Uy, paliho ko picture. Atong luto anaros o.
na na. Duha na kaupol. Istorya pa mo, yung tak mong kaon. Baby fats. Di ka yung kaon kanina. Garaon na kay Mangkay. Kaya tabay na kay Shirley. Ha? Mutabay dayon ka. Alam may pagisabot na tos Mangkay kasi mo video nag-abot na to. Kana po. Ay, nalukuan naman ko. Check up naman ko. Sige pa kung ingon, Mangkay. Masayaw ko. Niatong ko sila ni sayaw. Dito naman dahil katuod niya. Ni sayaw lagi ko dito. Sabi ka na dito. Ay, kay mutugaan manas Mangkoy dayon. Malutos na. Di naman god silang kuan po. Kaya nga tulong may saba kayo. Ya, wala na luto yan. Mga silang dudong. Popol! Asa naman ka, Pol? Ang surprise na, gina surprise. Gulangan? Ay, di ko dan si man. Nah, ang Diyos mo na kinugos mo. Hindi ay. Lagi na mo si Jan Jan. Nakamama mo lang ba? Ali lang. Luto. Ah, Lagi na kinugos. luto na na. Ya, gutom kayo sila ya. Kay kami busog na. Plato dito. Ali, wait. Plato ba di? Ano ba plato dito? Uy, walis. Action. Huwag na kaya. Gusto ka kung talang Popol? Ingon siya asa si Budweiser. Salamat kay. Dayon. Naupat na ni Kalito. Kaya ra mo rin sa patis. Anong araw ko tayo mahukuman? Asa si Budweiser. Napungot kayo Wala ka nang hukukay sa patingon. anaros. Kanang patingon. May chat na. Aguan ni. O karon nagpikag pariban. Sila ba nagnarumbukan ang buangan na? Huwag na kayo eh. Niya siya nagpariban. Ha? Sorry. Tagay lang. Tagay. Tingnan ni nga ini ka ba sa mo video kami? Mutilaw na aning kan. Kami. Wala mi video he. Pagkaon sa cake daw, may waka ni Kautik. Cake. Dami na ayo. Dali kayo ya, ang carrot kayo. Yay! From Jula's Kitchen ni among carrot cake. Order na mo sa cake ni Te. Nakakaon na dyan. Nunin na dyan. Dagi mong cake kay. Pibot kung saan kani pagbasa. Julas ba yan? Tino di Julas. Halalay na May mga bulok na. Nurse. Delete ako. Julas Kitchen. Ay sabi, basahon ako. Binunta ka basahon. Carrot cake. Torno di Polog City. Tok. Unsa maming TNT? Call kanang tente magtago kuno na to sa abroad. Dili uy. Asal. 88 kabalo kung ikaw di ka basa ka anak ay pan ka. 38 years. Naabot ra gyud ag nag Wait, naabot ang ngabag niingon nga mag-una dire karon late. Char, brag ka. Kuanon man ang kuan. Oy, ya. Alay init pa kay. Nagbagsak kay lang imong hair lagi karon.